Gipahigayon karong adlaw sa grupong Transmision-Piston ang transport strike sa Davao City. Kini agig pagbatok sa maong grupo sa PUV Modernization Program sa gobyerno. Ani ang report ni Argil Relator. Kapamaagi gihapon sa pag-phase out sa ato ang mga PUJ unit. Nagkatapok ang pipinakasakop sa progresibong grupo sa Freedom Park, Davao City, agig pagpasibaw sa ilang pagbabag sa PUV Modernization Program sa gobyerno, dungan sa paglusad og transport strike karong adlaw. Una na gibutyag si LTFRB 11 nga dili nakip sa December 31 deadline sa consolidation ang Davao City. Sanglit Davao Bus Project ang ipatuman sa lungsod. Nakalatag na sab ang Social Development Program Assistance sa LGU Davao aron matabangan ang mga maapektuhan sa maong bus project. Apan sumala sa piston, bisa ni ini, hinay-hinayon ra daw gihapon og phase out ang mga pampasaherong jeep sa lungsod. Dili ta moundang hangtod na pay mga driver, mga operators nga mo support sa kining panawagan nato nga no to jeepney phase out. Sa monitoring sa LTFRB 11, sukad alas 6 sa buntag kaganina, wala matud pa na balda ang pampublikong transportasyon tungod anaa sa normal ang jeepney operation sa lungsod. Rason sa mga nagbiyaheng PUJ driver. Pag bagong tuwig lang yun ni sir, wala yun may mahimo yun. Tanawa ko ni mong pamasahero sir, doa pa lang kabuk. Pambagong tuwig lang yun. Na may city ordinance god na kung ma-piss out ta, bayaran. Kanya galungag man ta perminte. Ya di ta biyahe ron ko. Gupa, nya New Year pa gyud. Naka-standby rasab ang mga bus nga mo'y i-deploy o galing magkulang ang mga PUJ. Dugang sa piston nga doon na pa'y mga musunod nga lakang silang pagahimuon aron ipasibaw ang pagbabag sa PUV Modernization Program. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.